Dismayado ang mga PUJ drivers sa Davao human gisuspinde ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang approved na increase sa plitihan sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Kagahapon, Huwebes, Marso 19 ning tuiga unta, epektibo ang fare hike. Piso ang dugang nga pamasahe sa traditional jeep samtang 2 pesos ang dugang sa mga modern PUJ. Tungod sa suspension, magpabilin sa 13 pesos ang minimum fare sa traditional jeep ug 15 pesos sa modern PUJ. Sumala sa mga PUJ driver, wala sila makauyon sa desisyon ni President Marcos. Ay, tismiyaya logod. Sa ano lagi tayo mahimo lagi. Lumay tayo patas alang tayo pamasahe kay bahala na lang yung bisa pagbusaka kwan basta pamasahe patas lang. Masyado sir kay tungod sa labi na ka ng piso, kulang rin kayo na. O kay labi na karon musaka ang gasolina. Musaka po ng mga pisap, mga parts sa sakyanan. So, lugi jud me. Dapat na dili is midyonta kay para ang mga driver makadako lang kay tabang na sa mga driver kung wala gi suspindi donta. Nga dapat dili pud piso ang i-increase. Dapat taas ba kay kung piso pila ra man ng piso. Gipasabot sa Malacañang, dili una ipatuman ang usbaw sa pamasahe kay bugat sab kini sa mga commuters hilabi na sa mga estudyante ug trabahante. Kahinumduman, daan nang gianunsyo ni Marcos nga dili na kinahanglan ang usbaw sa plitihan kay dunay ihatag na 2.5 billion pesos nga fuel subsidy alang sa public transport sector. Nakapahigayon na og 3-day payout ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa National Capital Region ug assistance sa mga driver ug operator nga apektado sa krisis tungod sa sunod-sunod nga increase sa petrolyo. Subay kini sa mando sa LTFRB. Sunod nga magpahigayon og distribution sa ubang rehiyon gawa sa NCR. Sa Davao Region, liwas Semana Santa pa, iapod-apod ngadto sa mga driver ug operator ang gisaad nga fuel subsidy sa gobyerno na 5,000 pesos. Naginamhinam na ang mga PUJ driver ug operator sa ihatag nga ayuda ug nang hinaot sila nga unta moubos na og balik ang presyo sa kada litro sa gasolina ug krudo. So dapat i-release na yun na ilang ka ng subsidy kay naku po na tabang para sa mua. Labi na pa sa mua nga mga pamilyado po. Bababaan ang gasolina ug krudo kung pwede bababaan na lang wala excise tax. Para ang mga consumer po sa mga sakam ni tanan kay transportman. Niadtong Martes, Marso 17, ang ulahing adlaw sa submission sa mga requirements sa mga driver o operator sa mga pampublikong transportasyon sa Davao Region aron maka-avail sa ipanghatag nga fuel subsidy sa LTFRB. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.